Nagsubo ang mga residente sa Barangay Eden sa Davao City dihang mipanaw ang ilang barangay kapitan sa edad nga 68. Ano yung report ni Argil Relator? Walay gipili nga oras sa pagserbisyo, dali nga maduulan ug duol ang dughan sa mga ginsakpan nga naa sa kasakit. Kini ang mga pulo nga gihulagway sa mga taga-barangay Eden kay anhing Kapitan Virgilio Sitoy. Nipanaw si Kapitan Sitoy niadtong Biyernes sa edad nga 68. Padulong na unta daw siya matulog. Ningon siya nga di ko kaginhawa. Sakit daw kay iyang dughan niya, iyang ulo, init pa daw kay iyang ulo. So nigawas siya sa iyang kwarto, nagpahangin siya dito sa iyang kuan, naglingkod-lingkod siya dito. So na mapagkahitabo pag nangani siya nga nagtawag sa amo ang katorpong iyang kuan nga si Il nga kuan lagi daw nga tabang na yung tabang. Alang kanila, daw napiangan sila sa kalit nga kamatayon sa ilang kapitan. Ako kayong murag lisod pa madawat ba? Bisan pas council. Actually, nagkuhan yung mitanan ron. Ang tibok Eden murag luksa gyud. Ang iyang nahimo, actually makita gyud pod. Ang number 1 kana iyang gym nga gihimo diri sa among purok. Sanglit ana sa laing nasud ang iyang pamilya. Gigahin matud pa ni anhing Kapitan Sitoy ang iyang oras ug panahon alang sa pagserbisyo sa Barangay Eden. Maayo man siya nga tao man tinabangon. Unya mga saba man na sa mua. Pero sa kaayuhan din sa tao ang iyang gibuhat. Ang first kagawad ni si Michael Ogos ang maimuhulip isip kapitan sa Barangay Eden. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.